balikan nato mga higalagisuon ang tema nga atong gisgutan sa nilabay nga Domingo dinhi sa atong programa sa gihapon ang series sa atong pagtuon mahitungod sa mga kinulit nga larawan. Og agi ga pagdugtong sa nabiyaan nato nga topiko ihatag kamo balik ni suundan. Salamat Elder Jerwin. Sa sumpay higalagisuon sa atong topiko mahitungod dinhi ikaduhang sugo sa ang dili pagsimba sa mga kinulit nga larawan mao kini ang atong gitubag nga pangutana. Unsay giingon sa makagagakong atong maghimo og magsimba niini mga kinulit nga larawan? Deuteronomy 20:15 nag-ingon, tinunglo ang tao nga magbuhat og larawan nga linilok kun tinunaw. Butang nga dulungtanan alang kang Yahweh ang buhat sa kamot sa malarangon ug nga igabutang kini sa tago. Higala igsuon tinaw kaayo kining nakita ninyong pinuhuan karon nga nagsimbag mga ribulto, mga larawan kinulit o tinunaw. Higala igsuon dili kini bag-o nga pinuhuan kun dili karaan na ni higala igsuon panahon pa ni Moses bisan pa sa unang panahon kini nga pagtuo na ana ni. Unya ang gisultis kasulatan niini higala igsuon tinunglo kini nga paagi sa pagsimba. Dili usa ka dulungtanan nga butang sa atong langitnon nga amahan. Kay wala gyud siya magsugo niini. Tinaw kayo dili na ingon higala igsuon nga sa karaan sa unang tugon o sa Old Testament ngadto ra ni gibawal, sa New Testament giligkas na ni dili na tinuod. Kay ang Juan 4:24 tinaw kaayo nga ang gipangita sa amahan nga magsimba kaniya diha sa espiritu ug kamatuoran. So nagpabilin kini nga sugo sa langitong amahan nga di kita musimba niini mga kinulit ug tinunaw nga larawan. So Elder Jerry, unsa pa man ang gisulti sa kasulatan ni adtong magsimba niini mga kinulit ug tinunaw nga larawan? Atong basahon ang kasulatan mga higalagisuon sa Isaias 41 versikulo 24. Isaias 41 versikulo 24. Ania karon kamo mauman ang mga walay kapuslanan. Buhat walay usa ka dulungtanan siya nga nagapili kanimo. Mga higalagisuon, pahayag gayud sa balaang kasulatan gipahinumdom ngadto sa mga katawhan nga ang paghimo sa ingon mao ang pagbuhat nga walay kapuslanan. Kapuslanan ingon ganit tagway kapuslanan wa gyud di gyud mahatag og kaayuhan sa atong kinabuhi ni bisan kaayuhan ngadto sa uban mga higalagisuon. Ug ang inyong buhat way hinungdan. Ingon ang Biblia, ang atong daw mga buhat walay hinungdan. Usa ka dulungtanan siya nga nagapili kaninyo. Dulungtanan mga higalagisuon. Dulungtanan na sa mata ni Abayawi kanang mga buhata. Mao na nga hugot gayud nga gidid-an kita sa pag-alagad niya ng mga kinulit, mga linilok na bisan unsang dagway nga din kita musimba ni ana tungod kay ang makagagahom nagdili gayud nato sa paghimo ni anang maong mga salawayon ug dulungtanan nga mga buhat. Matud pa sa Joshua 24 versikulo 20 ingon ang kasulatan, kung kamo mubiya kang Yahweh ug mualagad sa laing mga Elohim. Tinuod ba ni mga higalagisuon? Ang tubag, yes, tinuod kaayo. Ano man, ang mga tao inay mo simba ni Yahweh nga espiritu o kamatuoran, nagsimba na hinuon ni ining mga larawan, nagatubang na hinuon mga dagways tao, dagways mananap, dagways langgam, ug bisan unsa, dagways bata, na dagways mga hamtong na, no, mga dagway sa bisan unsang mga butang na adin sa kalibutan, mga higalagisuonan. Nibiya ni Yahweh ni alagad ni noon anang mga larawan. Ingon ang kasulatan
siya mutalikod ug magabuhat kaninyo sa dautan. Awang nga igalagisuon, ug magaut-ut kaninyo sa tapos nga siya makabuhat kaninyo ug maayo. Awang mga igalagisuon, inay ang Elohim magpanalangin unta ngadto sa mga tao. Ang resulta mga silot sa tunglo, no? Tunglo ang maabot ngadto sa katawhan tungod kayo sa pagka masukilon. Mao na ang kasulatan ng pasidaan. Kung mobiya ta ni Yahweh mo alagad hinon sa mga larawan, ingon ang Biblia, siya mo talikod ug magabuhat kaninyo sa dautan. Then gusto man kag dautan, premiuhan ka og dautan. Mao na mga higalagisuon na ayaw intaw pag-alagad, yukbo nga ng mga larawan na ginasimba sa mga katawhan karon. Ayaw itugot na makagagahon, mapungot kaninyo na nagagahon sa pag-yukbok niya ng mga larawan hinimo sa kahoy, sa bato o sa bisan isa. So na rin. Salamat, Evangeline. So, dili yun, maanindot ang gisultis kasulatan na hitungod din pagsimba nato sa mga ribulto o mga kinulit nga larawan. Unsa pa yun, Evangeline, ang gisultis kasulatan niya ito magsimba o mga kinulit nga larawan? Iapa mga higalagisuunan, ang pasidaan sa Roma 1:21 o 22 atong basahon, kay bisan na nagpakaila na sila sa Elohim, wala nila siya pasidunggi ingon nga Elohim, ni magapasalamat kaniya. Hinunua, maoy ilang gihinuktukan ang mga hinuna-huna nga walay dapat hangtod. Ginitngitan na lang ang ilang habol nga mga salabutan. Mga higalagisuon, pertig yung tinawa, pertig yung klaruha, nga ang mga tao nakailana nga naay makagagahom, naay Elohim, naay makagagahom, mga higalagisuon. No, nakailana. Pero unsa gihimo sa mga katawhan karon, wa nila pasidunggi ni pasalamati si Yahweh. Tuanay no nagalagad aning mga hinimo lamang sa tao. Tuan na lang Ginoo nag-alagad ng mga kinulit nga larawan, mga higalagisuon. Mo inungdan nga ilang mga salabutan na imong nangitngitan. Hantod na habol, di na hinong kasabot sa kamatuoran. Nga naman, inay naay kamatuoran, naay diya nga gidit-an kapag simba ng larawan, musimba na gidinon ang tao, magpakamatay hinon lang yun tungod anang mga kinulit nga larawan. Halos mga nasud karon, mga higalagisuon, dili lang atong nasud, mga kanasuran na nagsimba na sa nakalain-lain tagbuhay sa larawan. Subok malandungon apan kamatuoran niya ang mga tao ni talikod na ninyo. Mga higalagisuon, dili pa ulahi ang tanan. Dili pa ulahi ang tanan. Panahon karon nga ablihan ang atong salabutan, atong kasing-kasing, simbahon nato si Yahweh nga mo'y matuod nga makagagahom sa Israel. Ug siya ang atong alagaran. Salamat, Evangeline. So sa Roma 1, versikulo 21-22 higalagisuon, labi na sa versikulo 22 nagingon, sa ilang pagkamakina admanon na hino-hinoon silang mga buang. Nga naman higalagisuon, tinaw kaayo nga dili ka pasimhog kinulit ug magtinulat tinunaw nga larawan niya ato gyud gisukat. So higalagisuon hiningdaghan ang mga admanon nga nahisalaan.